Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Eksorsista. Doon lang ko si kumbinto. Oh. Uy. Unsa barugi ko yan? Mura man og kadina. Agoy. Niuwang ang iro. Ayaw ko kinang. Basan kiabat na po ko. Ako kang tawgon si Teddy Pino. Shhh! Kinsa ba doon na litsit? May lain pa kundili ako, Padre Amaro. Uy, murag si Padre Amaro man ron. Siya man ron nisingkit. Nga naman ka? Amayo pa akong atuon. Biyaan ko na kini akong giluto din eh. Kalitsino ha. Nga naman to. Huwag ba ka kung labata ini? Magkalagag biya ini. Padre, naunsa ka man ha? Nisyagit ka bang good? Wa nang, wa. Nagkalitan lang tingali ko. Ambi na lang ng imong bag, Padre. Ako nalay daan na dito sa sud. Og ako na pud giandam ang imong panihapon. Ay, nag-init na lang pugkog sabaw para nimo. Tinuwang isda to. Salamat kay nang. Iyo na, si Doris og si Teddy Pino. Haimre sila. Ay, si Doris, to aman to sa internetan sa ubos, kaya doon ako no siya tanawon siyang Facebook account. Si Divino, to atingali to ni Igay. To sa ila, nag-inom na po tingali to. Kabaho ka naman anak niya, mulighot yun. Oh, salamat kay nang. Sige. Mas may pag imon lang ko ba sa pagpanihapon. Oh, sige, Padre. Ko. Nay, niya ka sa tambalanan. Gitabang kanila, kaya nakita kanilang nalupog sa gawas. May nalang gani kay wa madakdag ang imong ungo. Day, kinahanglang mag-amping kagyod kanunay. Unya doblehang imong pag-ampo. Ilabi na karong mga panahon. Ha? Nga naman, Nay. Wara. Hala, ang akong bahaga doon ay suod nga kwarta. Naunsa man ka, Nay, uy. Tuwang imong bag, oh. Akong gitanaw. Naman ang imong kwarta. Wa man makuha. Mao ba? Salamat hinuon kon mao ka na. Si Isabel, hain man di ay. Tuwa sa gawas ay, iya pa ko nung tanawon kung doon na ba'y loto outlet sa duol. Kaya iya ko nung numero, basin mo gawas. Ay, kinagyod si Isabel. Bisag nagkalisod, magsige hapong panimpahad kihapon. Ay, pasagdi na lang na siya, Nay. Kay mao man na iyang kalipay. Eh, maupon. Nala, sige. Mupahaway una ko kay Basig. Makagawa sa tadinihi. Mas maayo pod, Nay. Kay laay kaayong ipuyo din ni, oy. Unya, biya na kay ko sa akong klase. Maikog na kaayo ko sa akong mga estudyante. Mayon tag mo gawas ting akong gi-maintain ay. Pila naman ko katuig nag-maintain ani. Mga pito naman siguro katuig. Wag yoy gawas-gawas. Gusto kag numero? Isabel? Ikaw? Yes, ako. Naragutang ng lospad ka. Don't worry. Dili ka na kung sound.
Palihog lang, ihatag ng flowers yung magkiling chocolate na to kang cereal. Kana kung pwede. Dili ko ay! Pagsolo niya! Niyara ba yung numero kumakawas kini? Bisa pa pagkatagat di kag 1,000 pesos. Isip tip na ko nimo. As my tip. Dili ko ay! Diya ka na! Gita. Tantay ka lang. May adlaw ka na. Unya! Pa! Ang dili ko. Ginawa ka! Ginawa ka, Tan! Magkalagot. Magkalagot! Magkalagot! Ah! Gitid mago sa buwang tan. Sige na. May adlaw ka raw niya, Isabel. May adlaw ka raw niya. Ha? Mupaulian ako. Mupaulian ako, spy. Kung maganda mo ko. Kaya akong pakikitaan si Doris Ugma. Satani! Uy, sinong Isabel may nagpadoon din eh? Nagkarakaraman ni siya? Day! Suda yun sa imong kwarto, Day! Suda yun! Nga naman, ha? Mura ka magkikuko diha. Day, naa si Franco Castillo! Nangita na mo! Unsa? Aw, lagi, Day. Nagpadam ganito siya mga buhak, Day. Ingan man, chocolates. Wala ko dawata, Day. Ay, suko ka ito siya, Day. God, unsaon na lang ini karon? Day, ang maayo pa ini, no? Ay, di na lang magpaabot ugma. Kinahanglan karon dayon mo biya to din, Apan lawom na ang gabi ng Isabel. O niya, Day. Siya lang naman tumuhato din, karon. Ang maayo na tong buhaton, magtukaw lang kita. Ug di kita patakag apli. Ay, ginoo ka. Kuyawan ka ko ay nadayoy. Mayon datog naato si Padre Amaro din, Tuwa naman siya, may pauli na. Gani, baguhay lang tong naayo, kumikan sa kabuang ni Franco. Ay, ginoo ko taon. Isa niya nakabangga ni Doris ng Marlene. May lang gani kaya wa siya magrabi. Si Padre Benjamin ang nakabangga niya, Padre Amaro. Mo ba? Unya, hain mo nun si Padre Benjamin karon. Wa ko masayod. Human siya ni hatag og pangbayad, dilakaw siya. Unya, wa siya maghatag og numero. Aron sa ingon, dali lang kayo ang pagkontak niya. Wa na ko mangayo pa. Kay luwas naman si Doris sa makuyaw nga kahimtang. Noon sad. Pero mas maayos yung tato kung imo to siyang ipagayuag number. Di na kinahanglan, Padre. Sige na, ako na ning hipuson ang kananan. Og ikaw, Sab, makapahuway na. Kay gikan ka pa sa biyahe. Sige nang Marlene. Kung mahuman ka na, pwede ka nang muli. Sirado lang palihog ang gate, ha? Total, doon lang may personal nga yawis tayo Divino din eh. Sige, Padre. Uy, doon na may note nga kipilin si Sister Irene nga rin ako. Ako lang una ang iyang papulihon sa iyang catechism class. Kay magpa-check up ko no siya sa doktor. Mas maayo pod. Kay taod-taod na kung makatudlo og catechism. Mangandam na lang kong daan. Ug human sa among misa. Ug pamahaw. Moadto dayon ko sa tunghaan. Good morning, mga bata. Good morning, sister. Sister Stephanie di ay ang akong pangan. Ako lang una ang puli kadiyot kang Sister Irene, ha? Okay ra pa mo? Okay, sister. Storytelling the sister. Oh, oo. Unsa nga story ang inyong gusto? Gusto ming masayod, sister. Kung nga nung, may mga evil spirits. Oh, bitaw, sister. Mao pa. O ganong kanahan man mong masayod, mahitungod ni Ana. Gusto lang na mamasayaran, sister. Kung nasa yugi ka na mga bad spirits, o kinsa may naghimo nila. Sige. Sige. Paminaw gyud mo ha sa akong asoy.
Mao nga panghilom gyud mo. Ilam na, Moy. Quiet na, Moy. Sister, Quiet na, si oy. sister. Quiet na. Na sige, paminaw gyud. Sawa pabuhatan ni God ang tanang mga butang. Una niyang gibuhat ang mga anghel nga moalagad kaniya. Ug kini mao ang nahitabo. Lucifer, Ngano talahorong Diyos? ibilin ko na ikaw din sa langit. Samtang adto kami nila ni Miguel ug Rafael sa kalibutan. Buot kong maghimog tao sigun sa kundagway o kasamahan. Kapadili pa ba day igo alang nimo? Ang mga anghel nga sama ka namo? Nga kinahanglan pa man jud nga maghimo ka og tao? Lahi ang tao. Ug lahi usab kamo. Sige, biyaan ko na ikaw. Ikaw lang una ang muduma sa uban pang mga angheles din sa langit. Matuman, talahorong Diyos. Miguel, Rafael, ug Gabriel. Kuyog mo na ko. Doon na kita'y mahinungdanong ikaw. Imo lang minggi uto-uto. Apan kun imong nailad si Miguel ug ang uban. Apan ako, dili nimo mailad. Og himuon kong mailog gikan kanimo ang trono dinis kalangitan. Ug ako si Lucifer, ang mahimong Diyos sa tanan. Ug kung sila si Miguel, Rafael o Gabriel, muluhod ug musimba kanimo, si Lucifer dili. Dili ug dili yun. Hinunoa sa tukmang panahon ug higayon, kamong tanan muluhod ka na ako. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!